Mga Salmo 100. Awiti nga malipayon ang Ginoo ti buok kalibutan. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay o panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Diyos ang Ginoo, siya ang nagbuhat kanato og kita iyaha. Kita iyang katawhan og iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo o pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan o dayga siya didto. Pasalamati o dayga siya. Ang Ginoong maayo, molungtad ang iyang gugma ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan.